ako. Baba muna kami, guys. Okay, so yan. Birthday ni Talia. Second birthday. Nakahanda din siya. Tapos, mapasentro ako, guys. Aban-aban ko si Talia. Konti lang din. Balloons. Sauce na yung niluluto nila. May cake si Ate Bisayang dala. Ani oh. Yay! May cake! Wow! Ano yung tanin ni Lax? Para maka-start na kita. Bibi! Sige na, Bibi. Halin na muna po. Duman na dali. Sige na, kain. Okay. Tama ba ang one sa ano? Tama ba? Baka balik na one? Sa picture, sa video. Luna. Talia, oh. Picture niyo sana to si Bisa sa video. Opo. Wait lang. Wait lang. Okay. Makanta muna kita. Bigay ko sa iba. Okay. Ano ba itong photos ka? Nalaot na. Ay, salamat lang to. Ulit mo, be. Ulit mo, be. Diyan mo na lang Ako. Very good. Ready? Let's go. Happy birthday to